sa panimalay. Hinaut-unta nga magpuyo sila sa may nitong paghigugmaay ug hinaut-unta nagkatong ilang dawaton sa pagkigsuot sa pamilya mo biya binalo ng ilang nakita kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bendisyon alang sa kwarto. O Ginoong Dios nga nagpakita ka namo sa kabilin sa pagpahulay o pagkatulog, pinaagi sa imong ganitong pagpanag-inan, hinaut-unta nga kinsa katong gamit ining lawa kahatagan unta pag-usab sa kasugaron nga human makapahulay makaubas ko na kung sila kanunay sa pagsugat kanimo sa kaligayon ni ikaw muduol kanila sa panagway sa usa sa imong isuon. Kaya tugutin mo ang kakapo mo kung kawalay pa ilo magbuta kanila sa ilang pagduwa matag-adlaw. Pinagi pangayo, pinagi ng Ginoo. Amen. Jackie. Man ang tumban. Pagbindita sa kusina.